I am not running for senator. Repeat, I am not running for senator. Ayaw in town, kusik-kusiki ang inyong kwarta. Kay wa gyud mahitabo sa inyong tinguha. Wa ko masayod nganong gusto gyud mo nga mobiya ko sa Cebu. Mao kini ang mensahe ni Gobernador Juan Garcia ngadto sa grupo nga miinsister nga padaganon siya sa pagkasenador sa sunod nga piniliay. Ato sa iyang Facebook live streaming ni adtong Martes, Mayo 25, gibalik-balik og padayag ni Garcia nga magpasubli gid siya sa pagkagobernador tungod kay nagkinahanglan kayo ang Sugbo niya. Niingon ako, lisod biyaan ang Cebu niining panahona. Labi na kay ang pandemya nakaguba sa atong ekonomiya. Punan pa nga dunay ubang mga pulisiya nga mosamot og hatag og kalisod o pag-anto sa atong mga katawhan kinsa man ang mubarog para sa Sugbo ug sa mga Suboanon. Una nang gisulti sa gobernador nga dili siya mulansar pagka-senador kay gusto niyang magpabilin lang diri sa Sugbo. Busa iyang gihangyo ang maong grupo nga undangon na ang ilang panawagan nga mudagan siya sa pagka-senador. Magpabilin ko diri sa Cebu kung gusto pa mo nako. Kana kung gusto pa mo nga mapadayon kog alagad ninyo. Ako gusto pa ko mo alagad sa Sugbo ug sa mga Suboanon. Hinuon iyang giawhag ang iyang mga tigsuporta nga mutabang paglimpyo pinaagi sa pagtangtang sa mga tarpaulin kalabot sa pagpalansar kaniya pagka-senador. I would encourage my supporters nga tabangi ang lungsod sa paglimpyo sa environment. Tangtanga na ninyo kay dili lagi kumdagan, labi na ug wa nay permit. O dili na angay nga kuan, ibutang diha. Hugaw-hugaw lang na diha. Iyang nahibaw-an nga ubay-ubay na ang mga tarpaulin nga gipahimo sa maong grupo nga nakapatik sa ilang panawagan nga mudagan siya pagka-senador ug kini naabot na sa norte ug habagatang bahin sa Sugbo. Salamat gyud kayo ana. Flattered gyud kay ko. Tinuuray. Nilupa gyud akong atay ana. Pero saon man nga nakadesider na ko nya nahibaw na biya mo nako. Kadesider na kay ko mao na na. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.